Karong Domingo ha, atong gisaulog ang Pentecost Sunday. So may tag 20 meaning 50. So 50 days after the resurrection, then a week after the ascension, ang pagsaulog nato sa Pentecost Sunday. O ang adlaw usab diin nilamdag no kanaog nilamdag ang balaang Espiritu Santo. Kung atong mahinumduman in the first reading, the form of fire, tongue of fire, maoy nakita sa mga tao no nga ni tugdong sa ulo sa mga apostoles o sa mga sumusunod ni Kristo. Unya nadawat nila ang gasa, especially the gift of tongue. O the gift of tongue kay mura man po tuog kana bang tongue magdila po nga nagkalayo sa taas sa ilahang ulo. So that's one form no usa ni sa mga kanabitawng signs o forma sa balang Espiritu Santo. Then on the gospel today, ang forma sa Espiritu Santo hangin no kung atong mahinumduman sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Gisulti niya kini og unya gihuypa niya sila og giingnan paghuyop. So kung mahuyop ka, muhuyop ta, hangin yun na, no? Dili nato makita pero atong mabatyagan. Unya niingon siya kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. So the form of fire, wind, or kaning kasagaran nga familiar kay nato, the symbol of the Holy Spirit, ang kaning langgam, no, the dove, symbolizing peace. Sumoni ang kasagaran nga ato ang makita. Pero makahimo ang balang Espiritu Santo kung unsa ang iyahang ganahan nga form or sign or uban pa. Pero nining adlawa, nini pagsaulog nato sa Pentecost Sunday, ang usa nga angay nato nga pangayoon sa balaang Espiritu Santo ang gasa. To kay naa man siya yung mga gasa. Gani sa atong sa pagbasa nato gani sa pagampo sa collect niingon siya no sa pagbasa nako ganina, o Dios ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo katong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa ebanghelyo. So unsa man to nga gasa? The gift of tongue. Gani on the first reading sa dihang nadawat sa mga apostoles o sa mga sumusunod ni Kristo ang gasa no kaning the gift of tongue, ang mga tawo nga naminaw maski lain-lain gikan sa nakalain-laing lugar nakasabot kay ang ilag yung nadungog ang ilamang kaugalingong lingwahe. Og ang mga tao nga nagsulti niini, ang mga apostoles nga nagsulti, nagsangyaw sa maayong balita, sila mismo usab ilang nasabtan. So this is really the true gift of the Holy Spirit, the gift of tongue. Unya kanang may namay uban nga mo claim nga they also receive the gift of tongue. Kung may ka nga you are receive, nakadawat ka sa gift of tongue, unya ikaw mismo wala kasabot, o ang mga tao nga naminaw wala kasabot, ang pangutana, balang Espiritu Santo baka nang nitugdong nato, no? Mabitaw to, if you remember, Father Darwin Gitgano, usa na sa iyang kanabitang reaction nga, the very gift na gihatag sa Ginoo during the katong the Pentecost Sunday, no? Unya ka ng mga gift of tongue, well, wala man ko gaingon nga, kanabitang walay nakadawat yun ani, no? Especially the charismatic, mga charismatic members or katong mga membro sa charismatic or grupo sa charismatic nga daghan ko nung nakadawat og kaning gift of tongue masigan ubang mga pastor mo lang ang pangutana ra kung it is really a gift of tongue, ang tao nga nakapaminaw nga lahi siya lingwahe na sabtan niya o ikaw mismo nakasabot, no?
by the way, I try to hoping and praying nga masulod ang aktong schedule because I'm trying to contact through si Father Conrad nga may naay time matagaan tag time ni Father Getgano no this coming June. Kay naa nakahatag man siya time sa Bunawon, sa Bakong og sa kining the Vicariate of sa Bais. So ako pang gi-arrange na siya nga maanhi sa diri usa sa ato ang ma-invitar si Darwin, si Father Darwin Getgano. So we'll just pray kay grabe ka iyang mga schedule. But anyway, so mo ni no kung tinuod nga gift of tongue, there's also a gift of understanding nga masabta nato kini nga gasa. Pero mo ni karong panahon na kitang tanan nanginahanglan sa lamdag sa balaang Espiritu Santo, ilabi na gayud kung naatay dagko kaayo nga mga desisyon sa ato ang kinabuhi. Lamdag sa balaang Espiritu Santo. Because the Holy Spirit, no, ang Espiritu Santo mao magoy pinaka-importante nga mao mogiya nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mo na nga the Holy Spirit is kanibitang the so-called the spirit of sanctifying. Siya mo sanctify, siya mo ligon, no? Siya mo transform. That's why we need transforming, sanctifying, and strengthening presence of the Holy Spirit within us. Matag adlaw nga tanan, matag minuto nga tanan, aron diha ni ana sa ato ang kinabuhi, anaa magsubay kita sa kabubuton sa Dios. And the transforming, sanctifying, and strengthening presence of the Holy Spirit, mao ni siya ang this is the so-called treasure of the Holy Spirit. So unsaon man nato nga makabot o maangko nato no kini gitawag the treasure of the Holy Spirit to strengthen us, to sanctify us, and also to transform us. So makita kini sa mga gasa nga atong naangkot. So ang mga gasa nga atong pangayoon sa balang Espiritu Santo, the gift of understanding, the gift of courage, knowledge, the gift of wisdom, the gift of counsel, piety, and fear of the Lord. So kung naani nato, so ato day nadawat ang gasa. Akong ipangayo sa Ginoo, the gift of wisdom and understanding. Sa ako ang pagkapari o sa akong pagdala sa parokya. The gift of wisdom, the gift of understanding. Nga maski kinsa, unsa siya kanang tawhana, masabtan nimo. Masabtan ako nga mao ni siya, mao na iyang kinaiya, mao na ang iyang pagkatawo. Kaya kung dili nato sila masabtan, usahay maglago ta, na usahay murabaog ato siyang kanabitang lahi atong masulti. Pero if we have the gift of understanding, atong madawat no ang tanan nga mga tao unsa o kinsa ilabi na ang ilang mga kinaiya. Then if we receive the gift of the Holy Spirit kato ako ang gihisgutan, so makita usab nato kini because diha ni ana nausab ang bunga no nga ihatag sa balang Espiritu Santo kung madawat nato ang gasa, the fruits, ang bunga, no, the fruits of joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, no, faith, continence, self-control, and chastity. So kung naanin nato, nadawat nato ang bunga sa balaang Espiritu Santo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, every day in our life, may naagod tayo himuon o naagod tayo mo-decide yun ta. Muna nga uban, kasagaran, failure, tungkol kay ang nipatigbabaw ang personal nga interests,
walay lamdag sa Dios o sa balaang Espiritu Santo. Aron magwalang puson, kanunay gayud nga mamalandong kita, pangayoon nato ang giya, ang lamdag sa balaang Espiritu Santo to decide what is good o ang dili maayo. Ang lamdag sa balaang Espiritu Santo to strengthen us, to transform, and to sanctify. Mao nga dili lamang karong adlaw nining orasa, kung dili matag adlaw nga tanan, we will invoke the gift, the presence of the Holy Spirit. So by invoking, we will sing, "Come, Holy Spirit." Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Kun sad Espiritu Santo, kun sad nagampo ako, kun sad langit nung kalayo, initaking dughan ko. O ako sa pangayon kaninyo, iapil ako ninyo kanunay sa inyong mga pag-ampo nga unta ang balaang Espiritu Santo, kanunay gayud nga magagiya kanako og mohatag og kusog aron makapadayon ako sa akong pagpangalagad sa katawhan sa parokya ni Santa Catalina o sa laing pagayong mga parokya diin ako ma-assign. Iapil ako ninyo sa inyong mga pag-ampo. O mga adlawa, I will celebrate my 27 years sa ako ang pagkapari. 27 is 27. So ang ako ang ipangayo, ang inyong pag-ampo, ang lamdag sa balaang Espiritu Santo. Palihog manindog. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan,